kining bahin sa atong pagsangyaw ihatag sa Silver Jubilarians ang mga nagsaulog sa ika-25 katuig sa ilahang pagkapari. Uban ako nining maong grupo nga naordinahan niadtong 1994, 19 may kabuok nga mga pari, ug karon nagsaulog kami sa among Silver Jubilee. Busa kami ang gitahasan sa atong talahurong arsobispo sa paghatag niining bahin sa pagsangyaw. Ako ang natahasan sa paghatag og introduction o pasiuna sa mga topic sa mga musunod nga mga pagsangyaw. Kining maong bahin naghisgot kabahin sa evangelization. Ug unsa mangyod ang gikinahanglan aron ang atong pagsangyaw mamahimong epektibo. Una sa tanan, kini nagagikan sa Espiritu Santo ug dili iya sa tao. Nakinahanglan lamang nga kita abli ang atong kasing-kasing bukas sa lihok sa Espiritu Santo. Busa, nakinahanglan nga ang pagsangyaw magsugod sa personal nga kausaban sa tao. Diya sa atong pag-usab sa atong kaugalingon, kita maabli, mabukas sa lihok sa Espiritu Santo. O diya sa atong kasinatian sa kinabuhi nga Espirituhanon, atong masangyaw ang maayong balita, ang kalipay nga atong naangkon gikan ra usab sa lihok sa Espiritu Santo. Busa, ang kining maong segment magtuki sa personal integration. Personal integration. Gikan sa personal integration, ang pagsangyaw mukatap ngadto sa banay. Ikinahanglan ang banay nga maoy una nga makadawat o makadungog sa pagsangyaw. Tungod kay diha sa atong kalipay o pagmaya nga atong nadawat ang pulong sa Dios, ang una gyud nato nga sabwagan niini, ang una nato nga hatagan sa pagpaambit mao ang atong kabanay, ang kauban sa atong pamilya. Apan dili lang ta mag limit o nga kutob rata sa banay, kundi ato sa di nga ipakatap ngadto sa atong mas dako ug mas lapad nga katilingban. Busa, nining threefold or tulo ka ang-ang sa pagsabwag atong makita ang personal, ang family, ang banay, unya ang katilingban. Usa sa mga epektibo kaayo nga magsasabwag mao ang mga kabatan-unan. Ug ihatagan usab kini og gibug-aton nining atong pagsabwag, nining atong pagsangyaw. Tungod kay karong tuiga mao ang tuig sa mga batan-on. Ang mga batan-on dili lamang mga tao nga atong paambitan sa maayong balita, kundili sila mismo moy mamahimong mga misyonero ngadto sa katilingban. Ang huna-una araba nato, ang bias nato sa batan-on mao nga sila kinahanglan nga sultihan, sila kinahanglan badlungon, nga sila kinahanglan maoy hatagan sa maayong balita. Apan hinumduman sad nato ang pulong sa atong Ginoo nga miingon siya, padayuna o paduula ang mga bata nga rikanako kay naa kanila ang gingharian sa Dios. Nga sa ato pa, naa sa kasing-kasing sa matag bata o batan-on ang kaabli sa pulong sa Dios. Muna nga dili nato sila i-underestimate. Kay daghan sa mga bata o mga batan-on anaa ang kalunsay sa ilahang pagtuo. Usahay lang tungod sa atong attitudes dinhi sa atong pagkatigulang bakaha, sa atong pagkasaputon, matabunan ug dili na ma-appreciate. Busa, ato ning i-cultivate ug maro nato ang unsay naa sa mga bata ug sa mga batan-on nga naa ang lunsay nga pagtuo ug pagsalig. Kasagaran gud sa mga batan-on mawagtangan ug pagsalig tungod kay ang mga dagko usab nagpakita nga dili sila kasaligan.
busa kinahanglan nga kita magmalig-on sa atong kaugalingon, labi na ang mga hamtong, kay kita man ang gilantaw sa mga batan-on ug sa mga bata. Mao kini ang lintunganay sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo, paduula ang mga bata nga rikanako kay anaa kanila ang gingharian sa langit. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maigsunhi ata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon si kinadman na ingon, non potest esse deutornum, quae non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Hinungdan nga ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, gitukod sa buhing kamatuuran nga mao si Kristo, og nagtudlo sab sa poong sa Diyos nga nasuwat, na itong balaang kasulatan, o sa apostolic tradition, kaya sa 2 Thessalonica 2.15, ingos San Pablo, huptis da kong kaligoon ng among gitudlo kaninyo, pinagi sa among sinuwat, o pinagi sa among tradisyon. Kinsa itong muana kanyo nga magtutudlo, apandili mo dawat sa among tradisyon, ayaw pakiguban kaniya. 2 Thessalonica 2.15, 3.16. Ngayon, may katarungan tagdako pagpasalamat sa itong makagagahom nga ang iya mga pulong dili ginapos. May kagawasan sa pagbutyag, pinagisan sa itong tulumanon. Kaya itong pasalamat sa itong mahal nga manunubo si Jesus nga naghatag kanunay siya mga pagbutyag sa kamaturan pinagi siyang iglesyang itukon. Itong pasalamat sa itong arsobispo iyang excellencia Jose Sofia Palma at ang arsobispo sa Subo nga daghan sa nangahimo alang sa kalagnong pagkinahanglan sa mga tao, usab sa mga kayuhan nga lungsod nun sama siyang pagpasiugda sa surrender to God. Kato mga naggumon o lipon sa mga drugas nga gidili, itagan o Life in the Spirit Seminar o mga pag-agak o pagtabang. Aron sila may balik sa sabakan sa itong katilingban nga may kasarang o naulian na gikan sa pagkahubog sa drugas ngadto sa pagkaandam, pagsugakod sila mga suliran. Ato sang pasalamat sa itong mga kaparian, lalayang mga parukya, o sa mga laiko, mga Catholic faith defenders, lalayang mga chapter sa Luzon, Visayas, o Mindanao, nga mo'y atong tulumanon o buhat, ang gisulti pa ni San Pablo sa Filipos 1.16, gipili o gitudlo ko sa Diyos nga manalipod sa kamatuuran sa mayong balita. So, doon nag-i chosen and selected by God for the defense of truth and for the defense of the gospel of Christ. One of those is St. Paul as stipulated in the book of Philippians chapter 1 verse 16 to 17. Atong pasalamat sa atong gala
Suon sa Bradudong Limtsua nga itong presidente sa Cebu Catholic Television Network. Kadawat siya o Pasidungog Santo Papa Award Pro Ecclesia et Pontifice. O tungod siya ang Ministry of Healing and Evangelization. So many non-Catholics, non-Catholic pastors and ministers converted to the Catholic faith by the grace of God. O niya, uban na ito, diya si Brad Trenes Abarquez, usa ka millennial, one of the sharers of the Catholic faith, taga San Roque, Paris, Talisay City, Cebu. O niya sa ating atong higalang usa ka verdadero defensor Fedes, niya si angan mo si Brad Mariano Abelia. Dito maglangan, ato na yung paminaon, kining atong mga naisgutan ng mga iksuho. Dengan salamat Bartsok og maayong gabi kanimo og sa dipa ko mga tanan Bartsok akong greetings diay diha sa Mandawi City si Brad Clyde Gitgano, Brad Alex Tampos og sa iya mga kobanan labi na gyud diha sa Punta Princesa, Sister Girly Tabar, Sister Teresita Colanag, Brad Pretondag, labi na gyud ni Brad Itching Aglipa og sa iyang asawa Sister Beth Aglipa. Maayong gabi kayong tanan. Bartsok akong pangutan na may tungod ining kaluwasan, kining pagluwas ni Kristo sa kalibutan. Kay naamang good verse diri sa Buhat 4:12, nag-ingon nga walay laing ngalan nga gihatag sa kaitasan sa langit na gawas lamang sa ngalan na sa atong Ginoong sa Kristo. Sa ato pa verse, kining ngalan nga gihatag sa langit nga walay laing ngalan, mao ang ngalan ni Kristo, mao'y makaluwas. Unya verse, ang kaluwasan bersok niya itong panahon ni Kristo, katong nakabot niya, na kumubalik ta bersok sa panahon nilang Abraham, ng Moises, nga ito na niya tanong iba, nga wap ang may Kristo, nagpakatawa ito bersok, na ang giingon din bersok nga si Kristo, mauman ang maluluwas, mo'y muluwas sa katawhan. Unsa may ato ikatubag bersok nga ang kaluwasan, nga katong mga karaang tao, sa wap ang muabot si Kristo, ni atong panahon na, o sa dihang si Kristo misakas langit, nga wa dyan kaabot sa iyang paglansang, doon na ba sa laik kalawasan bersok? Kaya ang pagluwas si Kristo bersok, ni anang panahon na, diha sa iyang pagpakatao. Unya, katong wala maapil bersok sa maaning panahon ng Abraham, o pa may Kristo atong panahon na, o sa atong panahon ko ng bersok, wala naman si Kristo, o wa man takaabot sa paglansang ni Kristo, doon na ba sa laik maangkon bersok ng kalawasan, o wala? Pali ako kapatid na ako ni Barso. Ang kaluwasan sa Diyos, gikan sa daang tugon, pagkapuka niya, danog ni iba, huwag ang manunubos o magluluwas ang Diyos. Ito nang mabasa sa Isaiah 43, Jesus 11, ang Diyos manluluwas. O niya, kining atong Diyos nga magluluwas, nga nagpakatao, maunis Kristo. Pero what dili na sabton nga si Kristo diha na mutungha diyang gipanganak ni Santa Maria. O gani, nakapalibog, nakapasuko sa mga Hudiyo, diyang mingon si Kristo sa San Juan 8:58. Matod pa niya, si Jesus mingon kanila, sa pagkatinood, nagaingon ako kaninyo, sawa pa matao si Abraham, ako mauna. Sila namunit o mga bato, pagbato kaniya. Apan si Jesus migula sa templo o milatas taliwa kanila milakaw. Nani sa San Juan kapitulo 8 bersikulo 58-59 nani ngos Kristo suwa pagay si Abraham ako mauna. O niya sa Hebrew 1:38 nagingon si Kristo mao sa gihapon kaniadto karon og sumabot. O gipaybaw ni San Pablo, nga bisan sa ilang paglatas sa disirto, kung kamingawan, na ay nagsunod nilang bato, nga wag yun mubiya nila. O si San Pablo, nagpadayag, nga katong bato nga nagsunod kanila sa Old Testament, Antigo Testamento, mao si Kristo. Ato na ibasahan. O tanan kang wishes, gibautismuhan diha sa panganod o dito sa dagat.
Huwag ang tanan na ngaon sa maugayod nga kalanon nga espirituhanon. Huwag tanan na nginom sa maugayod nga ilimnon gikan sa kabato nga espirituhanon. Nga nagsunod kanila ni Moises o ang mga Israelitas. Nga hapit mo sa ka milyon na giliganom, 600,000 men. The women and children were not included in the reckoning. Kaya matod pa, nga kadtong bato nga nagsunod kanamo batong espirituhanon, ugang bato mo si Kristo. Mabasa ni sa 1 Corinto 10, 3 ngatos 4. Masabi saan sa panahon ni Moses dito na si Kristo ang gingon nga manunubos o manuluwas. Nasa San Juan 4:42, ningon San Juan nga si Kristo atong Ginoo og atong manluluwas. Na, ang the act of redemption through Christ's being incarnate, died on the cross, wapa, pero ang Kristo diha ng daan. Wapa gani ang kalibutan, himaya ako, amahan ko, simaya nga akong gipatunan uban kanimo sa wapa gani ang kalibutan. Na sa San Juan 17:5. Kung kita mituo nga ang kaluwasan na gayka ni Kristo, doon si Kristo diha na magdaan. So apagay si Abraham, diha na magdaan. O pahitakdo sa gisulti ni Propita Isaias, Isaias 51:6, may nabasahon na itong Biblia kay ang itong mga iksun, mingon di gani mabasa, di isan ni mutuo niya na. So, ato yung basahon ng balang kasulatan. Dini sa Isaiah 51:6, nagingon. Ang Diyos nagingon, ang akong kaluwasan nagpadayon sa walay katapusan, ang akong pagkamatarong, dili mawagtang. Sa 1 Chronicles 16:23, nagingon ang Diyos, ang akong kaluwasan, gitanyag, adlaw-adlaw. My salvation is offered day to day. Why? Higayon nga gihikaw sa Diyos ang kaluwasan. Muna nga, ang kaluwasan kay nagsukad man sa Diyos, si Kristo, anak man sa Diyos. Diha na ang mga paagis kaluwasan. So, ang tugon, pinagis pagpadayag sa Diyos ngadto ni Adan ug Eva, ngadto ni Abraham, o nga ito ni Moises, o sa katapusan siyang pinanggang anak. Mabasa na ito sa Hebreo 1, versikulo 1, kapitulo 1, versikulo 1. Nga ang Diyos nakiksulti ka na ito, kaniyanto pinaagi sa katigulangan kung mga patriarka, kaduha sa mga propita, o ning katapusan mga adlaw pinaagi siyang anak. O na nga, ang pangunta na, doon na ba'y kaluwasan? So, wapang maabot si Kristo nga nagpagkatao, nagigutlo ni Dennis Abarquez, walaing ngalan. Gihatag ubos sa langit para maluwas ta, ang ngalan Jesus. Ang tubag doon ay kaluwasan. Pero kanang gisgutan nga pag-abot niya, mao na ang pagluwas ka na to. Pinagi sa paglugti sa kadinas kaulipnan sa sala. Pinagi sa dugo ni Kristo. Pinagi siyang redemptive act on the cross. Mao nang matangas kaluwasan nagikan ni Kristo. Gikan siya pagtubos kanato. Kay gawas pagpagas sa dugo walay pasaylo sa sala. Hebreo 9:22. So balikon natong tubag. Base sa Buhat 4:12, walay ngalan gihatag gikan sa langit. Ngani si uta aron ta maluwas ang ngalan ni Kristo. So that very salvation referred to the redemptive act of Christ, yung pagpanubos. Nga, sa Hebreo 2:14-16, si Kristo mitilaw sa itong kamatayon, siyang pagkatao, aron mapildi niya ang tagiyas kamatayon ng mong yawa. Kay, ang iyang pagkatao, gisuluban man sab siyang pagka-Diyos. Musa diyang ipatay niyang lawas, huwag man mamatay niyang pagka-Diyos, pero ang merito divino siyang kamatayon, makalugti yun sa kanina si Yawa tungod kay iyong pagka-Diyos, diha man. Lamang amatod pa ni Apostol Pablo, siya nga way sala si Kristo, gipakasalan
tungod kanato apan nagpabilin siyang walay sala. Pareha na nga si Kristo gipatay diya sa krus iyang pagkatao, nagpabilin nga wa mamatay ang iyang pagka-Diyos. Kaya ang simbolo sa sala maong kamatayon. O realidad sa sala maong kamatayon sa tungkalang ngadto sa impierno. Gidaog ni Kristo. Pinagi siyang dugo. Ang kaulipnan nato gikan sa sala, pinagi sa gahom ni Satanas. Mauni natong tubag sa may pangutana ni Dennis Abarquez, and simply we will simplify the answer. Nga, doon na ba'y kaluwasan niya ito wala pas Kristo? Diha na. Kaya nga ni ang itong magluluwas, dito naman gani panahon. Ni Moses, ni Abraham. Wapas Abraham, ako mao na. O si Moses, may ngundo na ibatong nagsunod ka na mong sumumpanaw. Gikan si Egypto nga ito sa Kanaan, latas sa disyerto. Nagsunod ang batong espirituhanon. O ang batong espirituhanon nagsunod ka na mo, Old Testament times, mao si Kristo. Mao na atong tubag sa pangutana ni Brad Dennis Abarquez. The ways that God saved the people in the Old Testament by exacting people to believe in Him and to obey His commandments. Mao na sa Ezekiel 18:27, nga pinagi sa inyong pagtuman sa mga sugo sa Diyos, maluwas ang inyong kalag. Mas may tingali niya itong masahon kay mingon rin ba nang uban mo, manas Biblia nang sultin isok. Niya sa Ezekiel 12:27. Matod pa sa pulong sa Diyos, o magabuhat niya nang nasubay sa balaod o matarong. O kanang tawana nga nagasubay, nagbuhat sa pagkamatarong sa akong sugo, siya nagaluwa siyang kalang, kalang na buhi. Ezekiel 18:27. Mato atong tubag sa may pangutana ni Dennis Abarquez niya, atong paminahon sa nangatong kauban si Brad Mar Abelia. Nagan salamat, Basok. Dito ko pangutana, Basok, bahayin niya po ninyong mga reliyon. Daghan man nagtukod o reliyon sa tinuuan sa tibuok kalibutan, nga sila kadaghanan muangkon nga sila mao'y tinuod. Akong pangutana, Basok, unsa man reliyon nga tinuod, adunay nga luwas, adunay nga banhaw, adunay nga balaan. Palihog na chok, katagi ko ni patinaw, unsa ang tinuod, ug unsa may timaan, o unsa may timbre, nga kanang reliyon na naluwas na. Sa 1 Corinto 11:18-19, ang iglesia sa maskahoy nga dunay bunga. O niya, uyugo na, suwaya na, kadtong mga kahoy ni tapot sa pungango nga nililigon mga tagak. Pero kadtong nabilin nga wa maunsa, wa matarong, padayon sila maluwas. May niya tumasahan. Sa 1 Corinto 11:18. Kayo nas tanan, sa magkatigom kamuhidunggan ko ang pagbahin-bahin kaninyo, sa usa ka bahin, ito ako nini. Kaya doon na gayon, may mga irihiya kung panudlong sa iyo diya kaninyo, aron nga ang gipakaayo ninyo mapadayag sa inyong taliwa. So, ang sultin sa Pablo nga musud ang panudlo nga kasaypanan, pero kadtong inyong ilang maayo mapadayag sa inyong taliwa. Kay ang mga ayo, pabilin man. So, laktod nga pagtubag sa pangutana ni Brad Mariano Abelia, nagigitag na sa Ginoo nga matuman. Yun kay matur pa ni Propita Isaiah sa 14:24, unsay gitinguha sa Ginoo matuman. Yang yung mga pulong tinuod. Yan sa San Mateo 24:24, daghan man ang mga anhi. Magpaka-Kristo gani, magdaas nga ni Kristo, anong pagpasalag, bisan pa sa akong mga pinili. Huwag may ugyutay daghan. Manapag-isgot niyo mong daghang nagtukod ng reliyon, ya, unsa may tinuod, ang tinuod katong itukod ni Kristo. Kaysa Jeremias 14:9, binagingon man, unsa ba ikaw tao sa imong kakusgan o kagamhanan, nagkurup ka man, kaya ikaw dili makaluwas. So katong tinukod ng tao, kung nato ng panlandungon ng mga pulunga, dili makaluwas. Kay o sana man ang gitukod sa itong Ginoo. Lamang ang Ginoo kay
halapad siyang hustisya o pagkamakya. Ngayon, katong huwa maibaw na doon ay tinukod ni Kristo, pero sila naninguha sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos agad sa diktar sa ilang konsensya. Naghimog maayo. Nasuot saan? Nasa Roma 2:8-10 na katong huwa pahiyamtis mga pulong Ginoo, pero nagabuhat silang maayo. Pagadawaton sa sila sa Diyos. Wala nga, God is so good and just and merciful. Katungwa may bao, giapil ni Kristo siyang pagampo diya sa krus. Amahan ko pa sa luwa, katungwa may bao silang ibuhat. So, muna nga, mapil sa silang kaluwas, katungwa may bao pa. Muna nga itong pangutanan o pangutanan ni Brother Mariano Abelia, kay Sultinan San Pablo sa iglesia nga tinukod ni Kristo na sa 1 Corinto 14:33 gikan sa tinuhang udesmo may lalin si Kristo sa tinuhuan ni Kristo. Ang matod pa na naako sa iglesia sa mga balaan. Sa ito pa ang iglesia nga itukod sa ginudun ay nga santos. Pero iba nga makapalangit na kay makabalaan man. Ato masahon. Sa 1 Corinto 14:33 ngayon San Pablo. Kaya ang Diyos, dili Diyos sa kasamo, kung dili sa pagkigdait, ingon sa tanan ng iglesia sa mga balaan. So si San Pablo, diya magpasilong, diya magtudlo, diya magsangyaw sa iglesia ng dunay ng balaan. So nung tanda ta, unsa nang tinuhuan ng tinukon ni Kristo, ng dunay ng balaan. Okay? Sana ito pagsakay ng barkuha mo pag gani ka dag pasahiro lata sa Pacific Ocean. Sana ito pagsuna ng tinuwa na matakibaw tunabay ng balaan nila. So sa Iglesia Katolika, daghan ang nangasantos. Daghan ng balaan. Mauto atong tubag sa pangutanan ni Brad Mariano, pero sa dili pa ito sang lantaw ni Menugdanong kayong paibaw, karon na yun. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sam Costanilla. Mudapit kaninyo nga kuyugan kami samtang among ipabati kaninyo ang mga awit nga iya sa kagahapon nga dili ikalimtan bisan sa kadugay na sa panahon. Down Memory Lane. Dinhi lamang sa atong programang Till the End of Time. Ug kini usab si Ate King. Atong labason ang inyong kinaham nga mga romantic love songs matag Webes alas 10 hangtod sa alas 11 sa gabi dinhi lamang sa CCTN Channel 47 Till the End of Time. Remember, it's a date. You love and live for.
May sunbalikta sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko, Nel Bulitum Nisi Precognitum. Matun pas panultiyon sa kinanman, dilita kay gugma so sa kapagkamao, sa kabutan, gawa na tumasayre. Dilita makahimo sa tinuray ng pagsunod sa tinuhuan ng watay kasayuran. Inungdan nga atong Ginoo nagpahinumdom, nga ang labing dakong halad, dili ang mga halad sinunog, kundili ang halad sa atong pagkahibaw kaniya. Kanya, yan nga ito isang greeting day sa atong mga suod ng mga amigo sa atong buluhaton, ito sa atong mga Catholic faith defenders sa different chapters sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Atong presidente bagong pangum o si Ryan, Brad Ryan Mejilano, taga Davao City. Nga, huwag sa mga Board of Governors Catholic Faith Defenders. Nga, kung greeting ni Brad Saldi Ukon, sa sanailang defenders of the dogmas regarding Blessed Virgin Mary. Nasa Cagayan de Oro, sa San Canailang magsisibya sa DXCC. Greetings na ako ni Brad Tony George Bragat, iyang bay sa Cebu Breakfast Club, Ernie Lisundo. Greeting na ako ni Tony Dudong Baduil, Tony Manuel Espina. Huwag sa itong mga safety Catholic faith defenders na nagsangyaw din sa Visayas, Bohol, Leyte, Negros o sa Cebu o kaubang napit sa atong nasod. Atong webinar, maglayang pangutana. Dangan salamat, Barsok, sa ikaduhay kayon o akong greetings, Barsok, diha sa San Roque, si Brad Noel Fernandez, Ma'am Alia Barquez o siyang kapikas, Manonggon ni Ordes, o ni Auntie Bitya Barquez, labi na yun ni Brad Archie Lorion, o iyang pamilya, labi na yun ni Uncle Benjamin Barquez. Barsok, ako pangutana, may tungod ining Islam. Kay ilang gibasa barso sa mismo sa ilang libro nga Quran sa 5:3 no sa sura 5 aya 3 nga giklaro gyud barso nga ang Islam mao ay perpekto nga reliyon, mao ang reliyon nga gihingpit ni Allah, mao ang Islam. Unya barso kung pangutan na duna ba tay mabasa barso sa atoang Biblia nga ang perpekto nga reliyon mao ang Katoliko? Kay sa Islam verso giklaro gyud nato nga naa dito mabasa nga ang Islam mo ang hingpit nga reliyon nga gihingpit ni Allah. Ako pugot na verso duna ba tay mabasa sa Biblia kini ato ang Iglesia Katolika Apostolika Romana hingpit sa reliyon. Kay sa Quran verso ang Islam hingpit man nga reliyon. Palihog ko patinaw ni verso. Ako na tingali nag-iskuta sa ngan sa Iglesia. Nga itong ino, mabinantayon, mampingon, ingon siya nga magbantay mo nga dagang magda sa kungan. O maingon nga, Ginoo, pandi kasuot sa langit, kaya wa magtuman sa kabubuton sa kumamahan. Takhan ang magpaka-Kristo ganit ng kalibutana. Pagpasala ang bisan sa akong nga pinili. Mabasa na sa San Mateo 24, versikulo 4. So ang Iglesia ang gitukod ni Kristo, gitawag niya iyang lawas. O siyang ulo, o gitawag siya niya sa Balaga Sulatan, o the kingdom of God on earth. Tugod ko pagbasa sa Colossians 1, tudling 12 at 13. Nga magpasalamat kita sa Amahan nga naghimo ka natong takos nga umalambit sa panulundon sa mga santos diya sa kahayag. Nga mong nagluwas ka nato gikan sa gahom sa kangit-ngit, o nagbalhin ka nato nga to sa gingarian siyang hinigug mga anak. Nga diya kaniya nakabaton kita pagtubos, pagpasaylo sa itong mga sala. Mabasa na to sa Kulusas Kuluhan 1, tudling 12, ngantos 14. Gikan kita kaniya to sa gingharian sa kangit-ngit, gibalhin sa gingharian siyang anak. Nga na ang pagtubos o pasaylo sa sala. Meaning the perfection, salvation is preceded by the great redemptive act or redemption. O kita nga nasakop siyang Iglesia, natubos o napasaylo nga itong mga sala. Ya, kung ipares na ito ang Episo 5:23, si Kristo mong ulo sa Iglesia, ang Iglesia mong iyang lawas.
og iyang pagaluwason ang iyang iglesia. Unya sa ngaan, sa San Marcos 11:17, ang akong balay o iglesia, pagganganlan og alang sa tanang kanasuran. The name of the house, referring to the church, shall be called for all nations. The name shall be called all nations. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Sa Biblia, ginganlan ang universa. Sa Grego, ginganlan ang Catholic or Catholic. San Pablo nagpahayag, hain siya magsangyaw sa iglesia sa mga balaan o kiniyang ipahayag sa pinulungang Grego kay page 754 sa Alice Handbook the Bible, the first New Testament was written in Greek. Muna basaw na to ang first New Testament in Greek. Sa buhat 9:21, nagingon, Himinoon, Ecclesia Catholicis, Judaias, kay Galilayas, kay Samarias, irinin, ikinin, oikomodomomine. Naang doha ka pong Ecclesia Catholic. Ang Iglesia Mukaila, latas sa Hodea, Galilea o Samaria, nalikun tungod sa gasa si Espiritu Santo. So that church, nagiwanan si Espiritu Santo, gikunsaran si Espiritu Santo, katong itukon ni Kristo, Ecclesia Catholic. So may itatangan, sa matuon ng Iglesia, Ecclesia Catholic. Sa Latin, Roma 16:23, Gaius hospis mio salutat vos, et universa Ecclesia. So na ang pong universa Ecclesia, si Gaio, kung higala, nangumusta ka ninyo, o nangumusta ang Ecclesia universa. Sa hubad lang, sa binisya, muraglugak-lugak sa tibuok Ecclesia. Universa Ecclesia. So, the words Catholic is found in the Bible as referring to the church which was strengthened, is strengthened always by the Holy Spirit. So, muna, nga doon na ba tayo mabasa? Doon na. Nga kining iglesia ang ituko ni Kristo kadtong na susunod. Nga ay provision nagpuyo sa katarong o kabuutan pagalosong. Na hingpit ng iglesia. Kaya the perfection is characteristic of the true church founded by Christ. Uliya, with due respect sa atong mga kaigsunan sa Islam o Mohammedanism, niya may libro Halis Handbook of the Bible, page 766. Muhammad, the founder of Mohammedanism or Islam, born at Mecca, AD 570, grandson of governor. In youth, he visited Syria, came in contact with Christians and Jews, became filled with horror of idolatry. In year 610, he declared himself as a prophet, was rejected at Mecca 622. He fled to Medina, was received, became a warrior, and began to propagate his faith by the sword. History of Mohammedanism. Nga, ang Islam nagsugod sa tuig 600 years. Itukod ni Muhammad. Kanya iyang gideklara iyang kugalingon ng usa ka manalang na gilutos mo siya dito sa Medina. Gidawat siya. Sugod siya pagsangyaw sa pagtuong Islam. Inaagi sa espada. Sa ito pa, warriorship. Conquering other countries by the power of the sword. Noning nitabo sa kaagi sa Islam. Tukod sa tuig 600 years, Anno Domini. Samtang kang Kristo na tukod Anyo 33. Katong pangingon ni Jesus kang Pedro, tuis Petros it super hang Petram. Edificabo ecclesia miam et porti inferi non prevalebon ecclesia miam. Ikaw, Pedro, bato, ibabawning bato, tukuron ko ang akong iglesia ng gahom sa impirno, o Hades. Tili makadaog sa akong iglesia. Anyo 33. Ang Islam, Mohammedanism na tukod, anyo 600 years, Anno Domini. Una ang iglesia katolika sa pagkatukod
sa Islam. So mo nang atong pagpahayag sigon sa atong nabasa sa authentic reference and the Bible. So natubag na itong pagkutana ni Dennis Abarquez at usang paminawa ng itong laing kauban. Salamat po, Chok. Naen sa ikaduhang pangutana. Diha sa sinulat ni Santiago sa Kapitulo 5, Versikulo 19 at 20, ako lang yung basahon. Yeah. Mga igsuon ko, kung aduna kaninyo'y nasalaag gikan sa kamatawaran, ug may usa nga makapabalik kaniya, paibaluah siya nga bisan kinsang tuhana nga nakapabalik sa makasasala gikan sa nasalaag ini sa iyang dalan, magaluwas sa kalag ini gikan sa kamatayon ug magkatabon siya daghang mga sala. Busa Brad Sok, sa pagbasa na ko nini, nalipay kayo ko og dako nga ninumdum nga daghan ko og nasiringan nga nalaing pundok sa reliyon ug ang uban hadbit na mabunyagi, ang uban na bunyaga na. Busa Brad Sok, bali walo na katao sa atong mga kaitsunan nga nibalik na sa kamatawaran. Akong pangutana Brad Sok, hatagi ko sa imong tubag og mensahe sa pulong sa Ginoo nga kalig-on pagbarog sa kamatawaran nga akong madawat o isip ganti. Salamat kayo Brad Mariano Abilia sa imong panlibasong pagpambit niya doon ay itandog sa Ginoo, na ibalik sa Diyos, magpuyo sa buutan ng kinabuhi. O nang ingbasan mo, Santiago, 5:19-22, paibawa sila. Katungo sa kataong nakakabig, gikan sa kadautan, diya sa ngilit, sa impyerno. O, naibalik sa Diyos, makaluwas siya ka lang. Muna, karang pagka makaluwas sa katao, instrumentalities, Diyos. Parehan San Pablo, niya sa 1:22, sa mga mahuyang na himo akong mahuyang, aron makabig ko ang mga mahuyang. O sa tanan mga tao, ako na himo nga tanan nga butang, aron sa tanan nga paagi, maluwas ko ang uban. So, St. Paul claims that by himself, he saves some people. But the truth of the matter, it is not he himself alone, but as instrument. Kaya nasa Roma 1:16, ningon man si San Pablo, kaya dili ko gayon ikaulaw ang pagwali sa maing balita. Kay kaniya, matod pa ni San Pablo sa 1:16, dili ko ikaulaw ang maing balita kay kini mong gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsang mutuo unas tanan ng mga Hudiyo ug sa mga Hintil nga dili mga Hudiyo. Kaya kaniya gipadayag na ang pagkamatarong sa Dios gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo ingon sa isulat apan ang matarong mabuhi tungod sa pagtuo. So mo ra ang sulti ni San Pablo nga ang tao nga nahimong instrumento, pero ang gigamit mo ang maing balita. Kaya maing balita, gahom sa kaluwasan niya itong mituo. Kaya kanang maong pagtuo, gisumpayan San Pablo ni sa Roma 2:14, kung ang mga Hintil ngaway kasuguan, nagbuhat subay sa kasuguan, kini sila, walay kasuguan, apan may kasuguan silang kugalingon. Ya sumpay niya kay ang mga nagpatalinghog sa kasuguan mo'y matarong. Dili katong nagpatalinghog, kung dili katong nagatuman kung nagabuhat sa kasuguan mo'y pagkamatarongon. Roma 2:13. Sa ito pa, ang pagtuo, kiranglan nga buhaton yun sa Roma 2:13. Aron ta maluwas. O tatong tupag sa may pagkutana ni Brother Mariano Abilia. Okay, Barso, kaniya Barso, ikatulong pangutana, may tungod kini sa sakramento sa kumpisal. Kay doon naman ko yung mga pagsupag, Barso, sa mga laing reliyon, mga non-Catholic denomination, nga kinahanglan ang pahunungon kining kumpisal. Kay kitang mga Katoliko, nagsalig ta nga doon ay kumpisalan, kung kita makasala, mudagan tas pari, aron mga opisal sa itong mga sala. Unya, Barso, ang uban na itong mga laiko nga nagpatuyang po sa pagkasala, kay nagsalig man, nga dunay kumpisalan kay ang Dios papasayloon man.
Pero Barsok, sa Esdras 10:11 nga katong si Israel nga giingnan siya nga nangumpisa na baka sa mga sala adto na isugid sa Dios, adto na ikumpisa sa Dios. Busa Barsok nga ang pari way katungod nga makapasaylo sala. Kay sa Esdras 10:11 klaro kayo nga sa Dios lamang ikumpisal ang atong mga kasalanan. Unya Barsok nga angay bagyuning pahunungon ning atong kumpisal kay giabusaran man sa atong mga mga laiko nga mga Katoliko matod pas mga lain reliyon. Kay sa Esdras 10:11 giklaro na nga sa Dios lamang ta mangayo og pasaylo dili sa tao. Ug labi ra gyud sa pari kay matod nila Barsok ang Dios ra may makahatag og pasaylo. Ug walay tao nga makahatag og pasaylo gawa sa Dios. Palihog og patinaw ni Barsok. Salamat kayo Dennis Abarquez imong may nga pangutana. Yeah, doon ay mga muog pagsupak sa pagkumpisal, sakramentos pagkumpisal sa Katoliko. Eh, sa iyon rin kayong pasaylo. Luhod na ito mga spare. Yeah, binisyon niya ko, Padre, kinakasala ako. Niya yeah, manugid sa sala. Huwag pa ibawa ito, spare, ang ibasula na ito atong sala. Ang pare, muhatay na yung pasaylo. Ego ti absolvo ab omnibus peccatis tuis in nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. Ako nagapasaylo sa imong mga sala, sigaan sa mahan ug sanak sa Espiritu Santo. Sayon ra kayo. Muna ang suma sa gipayag ni Dennis Abarquez nga doon ay mga Katolikong nagsalig, pagkasa, gikasalunis, hangtod sa Biyernes, pagkasabado mo kumpisyal. Kaya lagi mapasaylong sa makakalawat pagkadomingo sa misa. Sunod na siyang simana, pagkasa, gikasalunis, hangtod sa Biyernes, pagkasabado, kumpisyal, pagkadomingong simba, kalawat. Kasalig ning natuhana. Nga naman ay pagpahunungo ning kumpisal kay nakaagda, nakadasig sa mga Katoliko sa pagpatuyang, pagbalik-balik sa sala. Kay sayon makaing hunawan. Hugasanan sa kumpisal. Yan ang ispare. Yayang ikutlo ang Esdras 10:11. Israel, nakahinumdom ka na ba? Nakahinulsol ka na ba sa mga sala? Og naka kumpisal ka na ba si mga sala ngadto sa Dios? O si ato dai kumpisal sa Dios. Kay gisabak sad sa San Marcos 12:7 kinsabay makapasaylo sa sala. Walain. Ang Dios ra may makapasaylo sa sala. Dili ang pare. Di mo do angay nang panungon kay saligin noon ng mga Katolikong patuyang pagpakasada kay total na may kumpisalan. So mo ni ang atong tagdon o katimanon. Dili man inbinto sa Iglesia Katolika ang pagkumpisal. Ngayon, sa Maying Balita Biblia, magunghubad sa Maying Balita Biblia, Ecclesiastes 5:6, nagingon, naglibog ka ba may tingubod si mong sa? Isugid ka na sa pare sa Diyos. Dili inbinto sa Iglesia Katolika kining pagkumpisal, pagsugid ka sa lahat. Kaya bisan nga ni sa Numeros 5, siti nga tos utso. Mingon ng Diyos Moses, sultihi ang mga Israelita, mga babaeng lalaki. Nga kung sila nakasa, magsugid sila. Tungod kay sa ilang isadaan, doon na may pamang noong pare, kung doon ay mga pamayad ng himuon sa mas mga paghalan nga i-prescribe sa pare sa Diyos. So, nana sa Biblia, isugid ang inyong mga sala. Yasa na isugid, nasa Josue City 19. Si Josue, Zacarias 3:1, labaw nga pare, high priests. Umingon siya sa si, ni Akan, nga sakop niya, Akan nakasala ka. Isugid imong sala ngadto sa Dios pero nganhi ikumpisal kanako. So kanana yung pagsugid sa to sala ngadto sa Dios kun atong basahon Biblia adto ikumpisal sa pare. Ngano kay ang pare sa Bagong Testamento giklaro gyud mga apostoles pare. Uno Pedro 2:5 iyon San Pedro kita kamu mga apostoles, sakop sa hari anong pagkapare.
og magahalad sa espirituhanon nga halad. So that is ordained priesthood kay mahimo mag-spiritual sacrifice. Pero sa 1 Pedro 2:9, katilingban sa Dios. Tawag sa pagkapare, meaning common priesthood. Kanto mga binunyagan. Pero ang ordained priesthood, mga apostolis. May mabasa. Gihatagan niya gahum nga pare pagpasaylo. Na. San Juan 20, tudling 22-23. San Juan 20, tudling 22-23. Human mabanhaw si Jesus iyang itagbo niya mga tinunan og mihuyup kanila, nawatang Espiritu Santo. O bisag kinsang sala, ngayon yung ipasaylo, napasaylo na. O bisag kinsang sa ngawan yung pasaylo, awa saan mapasaylo. So, manmingon si Jesus nga, doon ay makasaan niyong personal pasaylo, daan naman na, understood naman na. Bisag kinsa. Sa to, bisag kinsang tao. Na sakop sa iglesia, mukumpisal sa mga apostolis, mukumpisal sa pare, ang inyong ipasaylo, napasaylo na. Kanang San Marcos do City, pulong to sa mga critics, mga magsasaway ni Kristo nga ilang gitimanan, kaya dahi taong giparalisis, gidali man sulti pag pagpamuong Jesus, pasaylo na imong sa tindog lakaw. Tindog na kalakaw. Pero ang iyang gilitok, your sins are forgiven, rise, and walk. Ingon din mga Hudyo na minaw, saan ito na pagka arugante pagka mapitaso ni tawana o sara may makapasaylo sa sala ang Diyos. Pero di takapugong nga si Kristo Diyos man naghatag gahong pagpasaylo sa mga pare. Niya, doon na ba yung mabasa ng pagkumpisal ng tos pare? Sa bagong tugon na, Santiago 5:14-16. Doon na ba yung nagmasakiton diya kaninyo? Ipatawag ang pare sa iglesia. Huwag ang mga pare mag-ampo para sa masakiton. Magadihog o glana sa ngalan sa Ginoo. Pagkumpisalay ka mausag-usa. Kinsay ipatawag pare sa iglesia. O kinsay mukumpisal ang masakiton. Pagkumpisalay ka mausag-usa. Kaya ang pare isan mukumpisal mo sa nasisi ka pare. So confession is mentioned. The priest is mentioned. Is anyone sick among you in your home? Call upon a priest. Priests, plural. Magampo sila ron mayong masakiton. O pagkumpisalay ka mo sa kusa. There was the mention of confession. Niya sa buhat ni si Utso ni Sinoybe, nagwali sila San Pablo, daghang naminaw, natandog, o ang mga tao nangumpisal sa ilang mga sala. Asa'y kumpisal, matod pa? Sukit ka na. Ngatos pare sa Diyos. Kaya iba na itong sultihan na ginawa sa itong mga sala? Tanaw na ito. Maya sa Salmos 69:5. Mingon ng Diyos, kamong mga tao makasasa, nakahibawan ako sa tanan niyong mga sa, di siya nang tinago niyong sala o sa akong hibawan. Kaya itong panatuganan tuganan ng ginawa na hibawan naman, isugin na pare sa Diyos. Sa Malakias do City, is ang mga pare gitagan ako katungdanan o gahum nga sila makahatag, kahayag o paglamdag almuaga ka ninyo pinagi siya mga pulong. So muna nga, ang usas magiginanglan sa pagkumpisal mao ang counseling, admonition, and warning, and likewise, the absolution. Ang ipasaylo ninyo, ipasaylo na. Ang wanyo pasaylo, awa sa nung pasaylo. So, that is found in the Bible. O niya, what is the essence of confession? Klaro ka sa Biblia. Ngayon si Jesus niya itong babaeng mananapaw ngayong ipasaylo, go, woman. Your sins are forgiven. But do not forget, sin no more. Sa ito pa ka nang pagkumbisal na ng sin no more. One ang purpose of amendments. That is one of the requirements of good confession. Purpose of amendment. Unsa na purpose of amendment? Maninguha at ako tos mahimo sa paglikay sa okasyon sa sa di na pagbalik sa sala. Masa ka naingon nga, gipamuhunan mas katulikon ang kumpisal kasi sige pagkasaha niya
kumpisal, ibalik na sa pagkasa, dinuang ng kumpisala. Why sala nga pasiluon sa Ginoo kung kanang mau magkasasala, dili mo biya siyang sala. Marag hapon, kumpisal sa ka lalaki, padre, na may kabit ko, napol ko, silo ako, silo. Sunod si mana, marag hapon. And that man is somewhat insulting the mercy and forgiveness coming from Christ and the grace from the Holy Spirit. Isultuhan niya. Matul pa niya, San Agustin, iris or es, non-penitence. Katong tao magsigig kumpisal sa iyong mga sala, pero anya biyay ang sala, kanang tawhan na nag-insulto sa si Espiritu Santo. Nag-insulto sa kaluwis, Ginoo, dili siya angay sa pasaylo. Sakto na. Na kung sige itang kumpisal yung anato biyaya itong usa, sukong Ginoo ang Holy Spirit that is really insulting the dispenser of the grace of forgiveness, the blood of Jesus likewise, the dispenser of grace, the Holy Spirit. Mara nga, may nang tamdo na to. Kaya kanang kritik nga, magingon nga, may nang panungon. Kaya balik-balik sa sa, may nang panungon o kaligo o panabon, kaya buling nga punta. Huwag din libutan nga tao mahingon niya. Hunong na lang kong kaligo, hunong na lang kong panabon. Kaya mabuling niya pong, obesag mabuling ta, ligo lang niya punta, nabon lang niya punta. But the essence of true confession is stop committing sin. Kaya di mahi mo. Nga, sige kong kumpisal mo rin pong sala. Stop committing that sin and you will be forgiven. Di ko kabiya, di sa tamo pa sa ilo. Gihimol na itong hunawan ng Ginoo sa itong mga kabuangan o kadautan. So sa padayon ang kumpisal, kaya kanang pagkumpisal, dili na imbinto sa tao. Imbinto na sa maluluyon nga Diyos. Nga pinagi sa itong pagkumpisal, tugaan na itong mga sa, we also receive the sensible sign of forgiveness. And that is the word spoken by the priest. Ako nagapasaylo sa tanan ni mong mga sala ng imong hinulsunan sa ngalan sumahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Gihinulsunan. Kanang hinulsunan, buot sa buot na biyaan ang sala. Nanas Biblia na, nasa Ezekiel 23:19, ang tinuod nga paghinulsun mong pagbiya sa sala. At masahod. Kay, may mong ganing may bawta sa balaang kasulatan, kay niya man din ang padayag sa Diyos sa unsay kaulugan sa pulong o paghinulsol. Gamito na ito paghinulsol. Yan ita mo biyas itong sala. No, sir. We are insulting the grace of Christ on His blood and the Holy Spirit. Yan sa 33:19. Ito masahon ang paghinulsol. Mingon ang Diyos diha sa taong dautan. Nga mubiya na siyang kadautan. Niya magabuhat na niya ng uyon sa kasuguan. Magbuhat o matarong. Malawas siya. Mauna ang kahulugan sa paghinulsol. Tiyaan na ito itong sala. Pulihan na ito pagtuman sa sugo. Pulihan na ito pag buhat o matarong. So mauna nga i-allowed ta sa simbahan to confess once a year. Okay? Presume, nga biyaan na itong sala. Pero tungos kahuyang, simahan may dugang, anytime you are falling into mortal sin, go to confession. Yan, tam ligo, takadadlaw. Pero, kung wala kagaligo na sukamon ka sa lapok, kung ligo na sa gusap, kaya sukamon mo mas lapok. So, may hinigong mga komisyon, umauna ang ato'y katubag sa nindot ng pangutana, nga dili na angay pahunungon kay nangyayo tas Ginoo sensible sign of forgiveness nga madungog nato mabati nato ang pasaylo sa Dios kay ningon si Kristo sa mga pare kinsa tong sala nga inyong gipasaylo na pasaylo na ang wa nyo pasaylo awa sa mga pasaylo. That is clear and candid word of God. The word of God is always true. Salamat sa itong mga kauban karon nga duha ning niabot kay nagansa tingaling mga imbitasyon ng uban, si Brad Mario Abelia, Banato, si Brad Dennis Abarquez. O kanyang inyong alagad, Sok Fernandez, salamat sa iyong pagduyog. Kanamo, ang Diyos magapanalangin kanato. Amen.